Maigsoon mo yung gabi niyata sa atong tulumanon, atong katinawan sa pagtuong katoliko. Doon ay panultihon sa kinaadman. Non potest esse diuturnum cui non sobist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtad, kunwaas kamaturan ipasukan. Ang Santa Iglesia Katolika miila sa gahom sa pulong sa Diyos. Sa Catechism the Catholic Church, paragraph 8.6, nagingon nga ang kamaturan sa Diyos mulabaw kay sa atong mga pangulo, kay gani nga atong mga pangulo kung maghimo og pagtulunan nga dugma, dili man makahimog dugma, magpaabot man gikan sa balaang kasulatan sa pulong sa Diyos nga mahimong sukaranan sa dugma. Busa ang magisterium kaabag sa pulong sa Diyos. Mahirigugma ko mga igsoon atong masayran unsa kaminungdanon ang puong sa Diyos sa atong kaluwasan. Mingon si San Pablo kayong tibuok kasulatan, gibugna sa Diyos nga may kapuslanan sa pagtudlo, pagbadlong, pagsaway, o pagmatuto na to aron maandam ta sa kahingpit sa pagtuo kang Kristo, ang tibuok kasulatan. O niya, si San Pablo mitudlo og mipahibaw nga ang kasulatan mo'y gipada sa Diyos sa kalibutan, pinagi sa Iglesia, o si San Pablo mingon, akong gipahibaw kaninyo ang panudlo, dawatan ninyo ang tradisyon o ang pulong na sulat. Ato nagmabasa sa ikaduhang sulat ni San Pablo sa taga Tesalonica o Lohandus tudling 15. Mao kini ang atong pagpanudlo, dawatan ninyo ang tradisyon, mga pulong nga wa masuwat sa Biblia o gusab sa balaang kasulatan. Mao na nga gikinahanglan nato ang paghinumdom sa mga pulong sa Dios diha sa balaang kasulatan. O ang atong Ginoo si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinunan, panglakaw mo o itudlo ninyo ang balaang kasulatan. Itudlo ninyo ang akong amahan. Itudlo ninyo ang anak sa Diyos. Itudlo ang pulong sa Diyos. May nigugma kong mga igsoon mo ni ang usa sa atong mga pasiuna sa atong pagtuon sa Sagrada Scriptura. Doon na tabay mabasa gikan sa balaang kasulatan, unsa ka may nugdanon ang Sagrada Scriptura. O na sa Isaias 34:6, nagingon ang Diyos, kuha ang akong libro, basaha. Walay usan ining nakulang siyang kauban. Mao ni ang gingon ni Propeta Isaias sa Kapitulo 34. O niya, sa laing tudling sa kasulatan, mingon si San Pablo nga sakmita ninyo ang salukot taming sa kaluwasan o ang espada sa Espiritu batok sa dautan nga maong pulong sa Dios. Efeso 6 niya versikulo 17. Efeso Kapitulo 6 versikulo 17. O laing gipahibaw sa Ginoo unsa kaminungdanon ang kasulatan, siya'y namung na sa San Mateo 22:29, kay daghan ang nangasayop, kay wala sila mahibalo sa gahom sa kasulatan o sa gahom niini. Alikon nato, San Mateo 22:29, mingon ang atong Ginoong Kristo, daghan ang mga nangasayop, kay wala sila mahibalo sa kasulatan o sa gahom niini. Busa, ang kasulatan o ang Biblia mo'y necessary partners, mo'y duha ka ginamiton sa Dios alang sa kaluwasan sa katawhan. O ang simbahan, mo nganlan natog foundation of the Bible, kay ang simbahan ng Iglesia Katolika, may sugod man sa pagpangita sa nakalalaing mga sagrado nga libro nga nagkatag sa lain-laing mga dapit o lain-laing panahon sa mga patriarka, sa mga propeta, o gusab sa mga apostoles o disipulos mga apostoles. Natigom sa simbahan. Ang daghang kay mga libro, mga usa ka libro,
pero ilang giag-ag, ilang gihalad, ilang mga pagampo o pagpangamuyo sa Espiritu Santo. Ang libro sa daang tugon nga tinuod nga gilamdagan, 45 ka libro. Unya 27 ka libro sa bag-ong tugon, 72 ang tanan. Mao nang simbahan nato. May foundation or cause, the assembly, the Word of God, the books were assembled by the church. O ang simbahan mo'y nagpaila unsay mga linamdagan nga libro gilamdagan Espiritu Santo. O kadtong dili linamdagan giwakli nila. Unya ang simbahan gyapon mo'y nagkugi pag-ayo tungod kay lisod sabton ng mga pulong na sulat sa Sagrada Skriptura sa daan ug bagong tugon. Ang uban doon ay Akkadian language, doon ay Hebrew language, Aramaic language, ang Greek language, usas mga lisod nga mga lingwahe. Pero ang simbahan, nini mga nakalaing pinulungan nga dili masabot sa yano nga mga lungsuranon, gihubad sa simbahan sa lingua latina. Nga usa sa nag-una nga ginganlan nato og language of the educated people. So kini gihubad nagkalalay mga pinulungan. So millions of copies of the book called Bible, and there is no such book that will exalt the number of copies throughout the world, millions of copies. Ang simbahan nga Katoliko mo'y ginikanan sa Biblia. Mo gani nga si Martin Luther katong amahan sa Protestante, mipaybaw siya nga matud pa niya, kitang mga Protestante nakautang tagbuot, nakautang tagdako sa Iglesia Katolika. Kay kung wala pang Iglesia Katolika, wala kita Biblia. Dili sabton nga ang libro kung Biblia humandaan nga gitunol sa Espiritu Santo nga nis kalibutan. No. Ang mga libro nga sagrado nagkatag o giayag sa simbahan o napili gyud ang mga linamdagang libro sa Sagrada Skriptura gilamdagan sa Espiritu Santo. Muna maliko na to sa matagkaroon o gunya nga mangita atas kaluwasan. Ang Ginoo nagpahinumdum ka na to. Nga itong Ginoong Kristo naghinumdum ka na to. Matod pa niya kamo nagkugi pag-ayo, pagtuki, pagsusis kasulatan. Tungod kay kamo nagtuo nga diha kanila sa kasulatan. Ana ang kinabuhing walay katapusan. Ug kining kasulatan maong nagpamatuod ka nako. Ang kasulatan nagpamatuod ka nako. Matod pa ni Kristo San Juan 5 unya versikulo 39. Mao nga si San Hieronimo ang maghubad sa Biblia gikas na galalay mga pinulungan ngadto sa masabot na siyang panahon nga pinulungan. Ningon siya, to be ignorant to the Scripture is to being ignorant to Christ. Nga kung wa kitay kabangkaagan o kahibawas bala ang kasulatan, wa sa tay kabangkaagan may tungod ni Kristo. Mo na nga ang simbahan may pahibaw. Kini nga itong panudlo ng simbahan, dawata ang tradisyon o dawata ang balang kasulatan. 2 Tesalonica Kapitulo 2 versikulo 15. Mo na at the onset of the early beginning of the church, sa ilang katiguman sa pagsimba, mo'y gigamit nila ang balaang kasulatan pagtudlo sa mga tao. Asa mabasa na sa Buhat 2:42, matag adlaw ang mga apostolos ug ang ilang mga tinunan magtigom dito sa templo sa Dios. Ug dito nagahimo sila pag hinumdom sa mga pulong ni Kristo ug sa mga pagtulunan sa balaang kasulatan kun ebanghelyo ug ilang gibatbat ang kahulugan. Ug unya naghimo sila sa pagtipik-tipik sa tinapay ug nangaon sila, naghimaya sa Dios human sila makakaon sa tinapay. Mauning santos nga misa nga gisaulog sa simbahan. Ug human ana ila dayang giapod-apod ang mga gitigom nila nga mga pagkaon, bugas ug uban pa nga ikatabang nila sa makabos nga kauban nila sa pagpuyo sa kakatilingban. Wa nila kalimti ang buhat sa kaluoy. Wa nila kalimti ang labing taas nga buhat sa kaluoy nga mangpulong sa Dios, pagsangyaw sa pulong sa Dios. That was the early church. Asa mabasa Buhat 2:42 ngadto 46.
Igsoon mo ka na atong handom pakli sa kasulatan o usab pagpahinumdom ka nato unsa kami nugdanon ang simbahan. Mao'y fundasyon kung sinugdan nga natapok ang mga libro. Gingadlan nato Holy Scripture or Bible. And Bible comprising, a book comprises the Old and the New Testament. Mao na gingadlan og Biblia. Igsoon mo to ang atong ikapaambit karon pasiuna og di ta maglangan sa paghinumdom nga mobasa ta pong sa Dios, mukonsulta ta simbahan kuno na lisod sabton ug puy-an nato kay kita maluwas. 1 Timoteo 4:13-16 si San Pablo mingon, tun-i pag-ayo ang pulong sa Dios ug bansaya si mong kinabuhi. Puy si mong kinabuhi ug itudlo sa uban. Itudlo sa uban. Kaya sa imong paghimo ni Enes sa pagtudlo sa uban, maluwas ka. Og sila usab nga namati kanimo. Maigsoon niya nang ato mga pinangga kay makauban niya si Brad Alex Basig, pero wa pa nato matagad. Ay importante nga atong recognition sa New Creation Servant Community nga usa sa labing tugay o kapidaan ka katuigan nagsugod. Og panahon siyang Highness atong talamdon nga Kardinal si Cardinal Rosales, Julio Cardinal Rosales, nga maugi nag-aga kong nagpahinumdom nga kining kapangbuhatan sa pagbag-o sa kinabuhi uban sa gasa Espiritu Santo kinahanglan isabwag, buhion, ipadayon og dili gyud hunungon. Mao to nga ang atong New Creation Servant Community milatas na sa katluag 8 katuig 38 anyos ang pagpanikay-sikay sa pagtudlo sa pulong sa Dios, mga prayer meetings, healing, life in the spirit seminar ug uban pa nga masipong ug mapabot gyud ang ebanghelyo ni Kristo sa atong makaigsunan. Ang New Creation Servant Community gipanguluhan presiding head servant Sister Brilia Albao, formator o formation head servant Sister Jeneline Labrado, ministry head servant Sister Maricor Maligon, prophetic servants Brad Romeo Llines, Sister Jezebel Llines, ako ning pagumangkon, ako sa pagampo kanunay dong Rome niya sa imong daling kahupayan si mo sang gibati. Kingly servant si Brad Ray Albao, priestly and liturgy servant Sister Susan Albor, community secretary Sister Hasmin Arceles, og sa admin and custodian assistant Sister Gina Belicario. Worship ministry Sister Jacel Lodonia, unya sa music ministry servant Sister Christy Agas. Healing counseling servants si Brad Espiridion Iting og Sister Ida Iting. Prayer and intercessory servants Sister Jojo Bundok, Sister Myra Sinesa, Sister Jocelyn Miranda. Og sa teaching ministry si Brad LB Sinita og Sister Chris Sineta. Ang Bible and Catechesis niya gudinhi nga atong servant leader Brad Alex Basig ug iya mga kauban. Temporalities team servants si Sister Josephine Basig, Sister Cypress Velasco, Sister Josephine Lee, og sa Ways and Means Ministry Brad Mario Uy, Sister Nida Uy, unya Technical Ministry Sister Jacel Dunia, si Brad Joshua Asingwa, Nani Kandar, og Sister Gulda Cabalda sa Food Ministry. Couple Cluster Servant Brad Mario Uy, Sister Nida Uy. Ang Single Adult Women Cluster Sister Josephine Lee Nango. Ang Single Adult Men Cluster Brad Rodel Intrampas nang Nango. Youth Cluster Servant Sister Bia Suasilia. Sa Young Adult Women Sister Almira Belicario. Young Adult Men si Brad Reinhardt Lasaraga. Morning kaugpungan sa servant leaders. So din day bago pa lang ni talikod na to
si Brad Dodong Villarta nga usa makugihon nga servant leader sa Catholic Charismatic. Siya ay head sa groups of different communities of Catholic Charismatic Cebu, Dodong Villarta. Niya mag-ison, dito maglangan niya si Brad Alex Basig. May gabi mga igsuon og sa tanan ng igsuon nga namati din sa atong pagtulumanon nga katinawan sa pagtuong Katoliko. Ang akong pangutana bro about ining kuan bitaw nga daghan na kayong mga murag na diha sa Facebook, sa YouTube, mga nanagna lagi nga duol na gyud kunong katapusan. Hinuon sa atong makita nga sign murag nangyayuta sa kuan sa good na end of times ba. Akong pangutana ba about ining kuan nga ningon gid si sa Salmo si San David may naghimo ini no, si prophet si David. Bulahan ang nasod kan sang Dios mao ang Ginoo, bulahan ang katawhan nga gipili niya nga iyaha. Akong pangutana ba ba nga di gyud ang tanan ini maluwas kay na may gipili ang Ginoo kay daghan kunong tinawag apan jutay ra ang gipili. Mani nga akong kuan bradsok mga uban unsam ning mga tawo nga nanagyud nga di na makantigong maghinulsol gidestin na ba ni sila daan sa kuan nga to sa impierno. Kay naamgi mga tawo nga bisag unsaon nimo og sangyaw imong siran sa pulong sa Ginoo marag passive ra gyud di gyud mo interact di sad mo kuan kun dili ka nang ilar yung kuan ba nga na batian nakit-an di sa labi na sa social media nga daghang kay influence ba. Kay naamgod sa sulat ni Timoteo 3 nga moabot ang higayon nga ang mga batan-on ang mga tao mamati lang sa ilang gustong madungog ug dili na mutuman sa ilang mga ginikanan. Palihog ko ni Bradsok. Salamat kayo Brad Basig sa imong makugihon kayong pagtuon sa balang kasulatan. Kay ikaw magyuy kila nga naghatag og taas nga panahon sa catechesis o teaching of the catechism, likewise the Bible, Brad Alex Basig. Now, mingon ang atong Ginoo pag-ampo kamo nga mabot ang daghang mga mamumuo kay dako pa kayo ang anihon, mag-ampo kamo nga magpada ang Dios og mga magsasangyaw. Muna nga kinahanglan mag-ampo ta tungod kay hilabihan kagrabe sa influence of worldly and fleshly carnal pleasure of the world. Kusog kayo ang batubalani pagsuyop sa gahom ni Satanas kanang kay libgon sa lawas, kay libgon sa sapi, maulipon ta sa sapi. Unya musud na nga itong mga kasilag pagdumot niya ulbong jutay away dayon sa uds pamilya, away silingan hangtod mahimo ng dakong gubat sa mga nasod. Grabe kayong kahimtang sa kalibutan. Muna ningon si Jesus nga, daghan pa kayo ang makalag nga lawasunod, pero tiyutay ra ang nihatag silang kinabuhi. Muna nga, vocation is always a very special call of God, ascribing the sacrifice of Christ, and there is such a promise that will not be failed, ang heaven, everlasting happiness. Sa langit din na tamatiguang, di tamasakit, wanay kakapoy, unya hangtod sa kahangturan. Million, trillion of years without end, you are still alive in heaven. Mangligid na niya ang milyon katuig sa kalibutan, umabot pag milyon ng kalibutan. Siyang edad, apan dito sa langit, why katapusan. Munang dili na ito ibaylo, di na ito ikumpensa, matunay pong ni San Pablo, ayaw gyog ibanlod ang imong kalag sa mga haylo sa kalibutan. Kaya mula bayra. O dahil sa katao nga higiyokman as Ginoo sa impierno, nagluhod, o gipasiklap ang pag-abli sa pultahan sa impierno, hapit siya masunog bisan pa sa kalayo pa sa impierno. O labiyang kainit. Maniningon siya, Ginoo, pabalikan ako sa kalibutan. Pailhon ta ka, unsaon ako kapag alagad, unsaon ako pagluhod, pagsimba, o pagampo kanimo, papalikan lang ko. Ningon Ginoo, ohay na. Kayang tanang mga tuig, mga panahon nga akong ihatag kanimo. Piruha ka mamati sa pulong sa Dios,
wa ka motuo sa pulong sa Dios. Kay lain man pagpamati o pagtuo. Kay ang pagtuo magaagda nato nga atong puy-an. Muna ningon sa San Pablo, Santiago diay, maluwas bang tao sa pagtuo lamang? Dili gayud. Ang pagtuo makaluwas kun ubanan sa maing buhat. Asa mabasa? Santiago 2, versikulo 13 hangtod 14. Muna nga, Brad Alex, salamat kayo sa imong mga pangutana o usab sa kakugi nga nining panahon na karos kalibutan nanay mga signs. Dili pa nimong katapusan. Pinuningon si San Pablo, these are indications of the somewhat ending times. Kita na to mga timaan, gubat sa kalibutan, nasod, batok nasod, hitabo na. Niya katong isgutan nimo sa 2 Timoteo 3 nga mga batanon, musupil sa ginikanan ug palibihon nilang kalingawan sa kalibutan kaysa pagpanalinghog sa mga buhat sa pagbag-os kinabuhi. Nagpaggapo sila sa demonyo. Unya, daghan mga but, matupad daghang mga but, nga nagkalalay mga tinuhan nga makapasalag sa mga pinili sa Ginoo. Mga tao nga magtudlo og pagpasalag. Namas Biblia gisigutan man ni nasa 1 Timoteo 6, 3 hangtod 4, maabot ang panahon nga ang mga tao dili na maminaw sa unsa nga maayong balita. Dili na sila magtagad may tungod sa mga nasuwat sa balaang kasulatan, labi na nga dili gyud sila mohimo sa pagsuod sa kabaguhan sa kinabuhi. Ug gibila pa kining isalikway si Kristo nga atong manunubos ug kanang nga tawhana walay kabangkaagan. Padung sila sa kangit-ngit ug wa nay kahayag, mamat-an na lang unya nila ang makalilisang, sa tanang makalilisang, ang silot ng walay katapusan. Mara ka, ang imong apostolate, Brad Alex, mao ang pagsabwag the message of the Bible and also witnessing. Salamat kayo sa Catholic Charismatic. Nya, atong paminawon, ang atong igsoon si Kane. May gabi Brad Sok ari ko sa 1 Corinto 6 City. Apan kung dili ka mo makapugong sa inyong kaugalingon, pagminyo ka mo kay maayo pa ang nga magminyo kaysa sa masunog sa kaibog. Unsa di pasabot Brad Sok nga paminyoon mga sa Ginoo nga kan di ka kapugong sa imong kaugalingon nya. Ano masunog ang kas kaibog Brad Sok? Wala Brad Sok. Doon na may mga tinawag ug pinili si Ginoo. Nasa San Mateo 19:12 mingon si Kristo, doon ako'y gipili ng daan. Dito gani sa tiyan sa ilang inahan, ako nang ipili nga dili sila magminyo. Ilang palabihon ang paghalad silang kinabuhi alang sa pagpangluwas makalag, alang sa pagpakailap sa akong gingharian. Naana sila. Gipili na akong daan. Mo na nga ikadaw ang mabayhana o lalakiha, doon ay somewhat very strange but supernatural influence. Naganahan siya mo. Hatag siyang kinabuhi. Stibuk niya kinabuhi. Muna, San Pablo, nakisgot tayo niya na imong gikutlo dong Cain sa 1 Corinto 5, 6 nga to city. Mingon si San Pablo, mayo unta kung makatagamta mo sa akong kinabuhi. Dili ko minyo. Huwag nahupot na ko ang ginganlag tibuk kahupanganan, the greatest fulfillment of life of happiness and peace, and that is to serve God, not to serve Satan. Matod pa niya nga nalipay ko. I am a celibate, dili ko minyo. Ug dunay uban ninyo mga byudo ug byuda, ulitaw og daga nga musanong mo sa akong pagdapit nga dili magminyo aron matagamtam ninyo ang timos nga fulfillment of life, katagbawan sa kinabuhi, ug tinuod nga kalipay, tinuod nga peace, then follow my vocation. I surrender my whole self, body and soul to Him. I serve Him. Apan, kung di mo kakwanta, mas may pang magminyo mo kasi masunog. Muna buot pa sa buot ni San Pablo. Pero makakwanta ka, kay naaman, tuo mo na itong kaaway. 3 enemies of man. Satan, yawa, kanunay nang budumbol ka na to, kanunay nang muhaylo ka na to, kanunay muilad sa tungunawa sa tanas na. Unya, the worldliness, kita ni mo nga, kung daghang kay kagwarta, daghang kay kakigala,
Niya mapalit nimo bisag unsa nga gusto nimong ikadapat sa pangandoy sa imong lawas, including the carnal happiness. Niya ang atong lawas mismo, atong kaaway. Kay doon naman ni mga kailibgon, kaulag, nga usay mo lapas sa linya. Bisan og kita nagapos na sa kaminyuon, kasal sa pare, pero maglingi-lingi pag kita. Pwede na tututok, katahom ni ng babihana. Kanindot yung bihana. Wa sila may baho ni ingon si Jesus sa Mateo 5:28. Kung mutan-o gay kas babaeng gwapa, niya mo gimaw si imong kasing-kasing ang ulagnon nga pagbati o kaibog, nakasa ka na, bisag wa pa ni mong buhatan. Mao nang solusyon na sa Sirach 9:8. Ayaw pagtanaw gwapang babae. Ha? Ayaw yung tutok. Hangad lang na yun, praise the Lord, may pagkahimo Ginoo. May pinuhat. Praise the Lord for that, O Lord. So, mo na nga, dili ta matintal, pero mututok ta, peligro kayo. Mo na nga atong tumanon ng advice sa Biblia. Sirach 9:8. Ayaw, pag itutok pag-ayo, ang imong mga mata sa gwapa. Kada na yung dili gwapa. Amawasan, basta may bugon ka, huwag gipili. Pero, hangad, praise God. Taigo ng Ginoo sa katahom si mong pinuha. Mo na nga, gitambag ni San Pablo na to. Kung di ka kagwanta, pagminyo. Mo na ang gitudlion San Pablo, gibasa ni Cain. O niya, dapat tingali lain na itong mga kauban nga gusto mong tana, diya si Ryan. Mayang gabi, Brad Sok. Mayang gabi sa mga naminaw karon. Kung pangutan na, Brad, is bahin ni sa Holy Spirit. Na niana man sa Bible, Brad, no, nga way sa nga di mapasaylo sa Ginoo kay pinanggam tanan niya. Na daw usa ka sa, Brad, nga di mapasaylo, which is ang katong sa Holy Spirit, Brad. Tinod ba na, Brad, niya kanang unsa din ang mga butang nga makabasa sa Holy Spirit, Brad. Nya ako yung kaduhang pangutana, Brad, is about sa mga angel, Brad. Unsa din sila, Brad, na sila yung mga ranking o unsa kinadak-anin nila nga ranggo, Brad. Mora. Salamat kay Dong Ryan si mong may nga pangutana nga may tungod sa kining sala batok sa Espiritu Santo. Mingon si Jesus kung makasa mo batok sa Amahan, mapasaylo pa mo. O magkasa mo batok sa anak nga mo sa Kristo, mapasaylo pa mo. Pero kung makasa mo batok sa Espiritu Santo, dili na mo mapasaylo. Muna mangutan na kita unsa man ang sala nga gisgutan nga dili mapasaylo. Si San Pablo may hatag og luna sa iyang mga sinuwat nasa Hebrew 6, 4-6. Mao ni iyang gipahinumdum o gano'n na gipahinumdum kay makalilisan kung may tabo ni. Matod pa niya, daghan na magitawag sa Ginoo og misanong. Og tungod sa kanindot sa pagbag-os kinabuhi, they renewed themselves by the baptism of the Spirit. Niya, nakadawat na sila sa mga pulong sa Ginoo. Nakadawat na sila sa mga gasa sa Espiritu Santo. O gani, nakahimo na sila mga buhat sa mga milagro nga may tabo sa mga butang umaabot. Daghan ang mga panalangin nga ilang niangkon silang pakigsuod sa Ginoo apan mikalit sila pagbalitok. Matod pa nila, matod pa din San Pablo, o gining mga tawana mibiya silang gipanumpaan nga pakighiusa sa Espiritu Santo. Mibulag sila. Unya, mibalik sila sa mga kahilayan. Mibalik sila sa mga buhat o kailibgon sa unod. O kining mga tawana wa masayod nga nakahimo sila og sala batok sa Espiritu Santo. Kung ang usa ka tawo nga naa na ng kahimtanga, dili na siya mapasaylo. No, nganong di man masaylo? Nga wa may sa nga dili pasayloon sa Ginoo. Bisag unsa kadako og kangilad sa sala, pasayloon mas Ginoo. Pero nganong ningon man dili na nimo pasaylo ni mga tawana kung makasala batok Espiritu Santo. Ngano kay ang hikap sa atong kalag aron mo angkon ta sa atong sala. Ang magkahatag na itong kasubo tungos kadautan nga itong nahimo sa Diyos. Ang magdapit ka na ito nga maghinulsol ta. Ang Espiritu Santo man. Nga mo na may giaway na itong Espiritu Santo. Bosa, ang Espiritu Santo
dili mo hatag og gasa sa paghinulsol. Dili mo hikap sa kalag sa tao aron magbasol siya mga sala. Dili siya mapasaylo. Matud pa San Pablo, kay dili naman siya makahinulsol. Sa ato pa kanang panahon nga we are constrained to make repentance. Kanang panahon nga dili na tamo batig paghinulsol, that is penalty. And that is very serious penalty. Kaya di man mo pasaylo. Oh. Sa kuan, Brad, Hebrew 6. Oh, backsliding. Oh. Diridong kay nindot na sana kay nindot ka nang gisulti ni San Pedro. Oh. Nag-ingon ri nga kadtong nakalikay na sa mga kahugawan sa kalibutan pinagi sa ilang pag-ila sa atong Ginoong manluluwas nga si Jesucristo ug unya magpagapos ug magpadaog pag-usab niining mga mabutanga mas dautan ang dangatan kaysa ilang kahimtang kaniadto. Maayo pa nga wala sila mahibalo sa matarong nga dalan kaysa mahibalo ug unya mubiya sa balaan nga sugo nga gihatag kanila. Ang nahitabo kanila nagmatuod sa giingon sa sanglitanan. Ang iro mukaon sa iyang sinuka ug ang baboy human na digua mulunang pag-usab sa lapok. Manin niya Bradsok ang about backsliding. Sa ito pagkikat sa pagpuyo sa buutan og malipayon, peaceful life, close to God. Why sa mga kalipay nga imong gitagamtam pero mulingi pagyukas na nangagi. Uhawon pa ka sa hinganlan natog mga lawasnon og lumalapay nga kalipay. Nya magpailawom din ka. Biyaan nimo ang imong naandan nga pagsimba diha niya na. Matud pa San Pablo, sama siya sa iro nga musuka o gumagsuka kanon niyag balik yang sinuka. Mao nga, what are the defenses and protections of our souls so that we will not be subjected to backslide? Sa may atong buhaton, or dito ang backslide, continue your union with Him. And also the help of our Blessed Mother Mary. Say the Rosary. Avoid the occasion of sin. Likayan yun nasa Sirach 21, versikulo 1-2. Sirach 21, versikulo 1-2. Buot ba ikaw bukahunong pagpakasala? Likay sa okasyon sa sala. Mga dapit nga naadi ang kahilayan nga mga may kanato o makita nato unsang kasayon sa tukmod siyawa. Kaya ang gamiton ang mga instrumento nga makapadani ka nato. Matahom nga babae, sapi nga murag ipanglabay lang, niya na maanod ta. Ikaanod na to, gapuson ta ni Satanas. Huwag malisod na ta paglingi, pagbalik. Malisod. Huwag labing lisura. Labi na kung nakahimo na tas pagbagos kinabuhi. So, number 1, San Mateo 26:20. Ningon si Jesus, kung gusto kang makadaog ni Satanas, kung gusto ka nga dili na makasa, always pray. Kanunaya gyud ang pagampo. Maglakaw ka, maglingkod ka. Sarayon nimong katulog. Sa pagmata nimo, kanunay sangpita. Matod pa ni Padre Pio, when you pray little, that is so dangerous in your state. Kung magampo ka gamayra, peligro gina. Nga naman, kay dali kang makauhat siyawa, kay imong panalipod, gamayra kayo, gabuk ra kayo. Kung mag-ampo ka sa tinunood o kinasing-kasing sa pagsangpit sa ngalan ni Kristo, sa pagpadayag sa imong gugma sa Diyos, o sa imong paghimo sa tawag sa panabang ni Santa Maria, dako ang imong pagampo, kusgan ang imong pagampo, maglisod, pagluad si Satanas kanimo, bisan ang kalibutan. So, ningon siya Padre Pio, gamay raga imong pagampo, you are in danger. O sa ato yung dagkanon na itong pagampo, labi na sa gisaa ni Kristo, kung mukalawat ka sa kong lawas, pinagi sa atong gilang nga Eucharistia, mupuyo ko nimo. O ikaw mupuyo ka nako. O ako kang hatagan o kinabuhing dayon. Ako'y muaway sa imong kontra. Hiyawa. O ako mupuyo ka nimo. So grabe kayong saan ni Kristo. San Juan 6, versikulo 54-56. So we must be constant to Holy Communion. Pagkalawat kanunay. Pagbuhat og maayo, paglikay sa sala. Unya, pagampo nga tudo itudo. Kiningon si
Padre Pio, San Pio, maghampo kay kagamay, piligro kay ka. Sayon kay kang wiktan sa mga wiles and lies of siyawa. Sayon kay kang bikton siya mga pamakak o mga paagi nga mahuga sa kapildihan. Naipalika. Pero imo to himuon pag-ampo kanunay, paglikay sa okasyon sa sala, pagbuhat og maayo, pagbuhat sa mga butang nga makaluwas uban, dako kayong imong taming, dako kayong imong panakang ug lisod pagduol siya sa tanas kanimo. Sister. May gabi, Brad Sok, o sa akong mga kauban diri. Follow up lang ko sa pangutana about sa backsliding ba, Brad Sok. At the time nga mamatay na ang tao, Brad Sok ba niya, maginolsol siya, dili pa gyud siya mapasaylo nga ang ginugog maman, Brad. Mora kini, Brad. Dako na grasya, no? Si San Pablo naghisgot niya na sa Roma 2:4. Do not forget, St. Paul says, when you are urged to make a good penance or repentance, it does not come from you. It comes from God. He teaches you how to make a good repentance. Muna nag-isgot kastir nga, kining hilabihan ka makasasala sa usa ka tao. Ya sa yugto na nga mayhap na lastudlo ang iyang kamatayon. Ya mo kalit og alindasay sa pagsangpit sa Ginoo, paghangyo sa pamilya nga dad ikog pare kay mo kumpisal ko, mo kalawat ko niya pagdihog ko, tabangiin taon ko kay gusto kong mobalik sa Ginoo kamo nahibaw unsa kahugaw pangkakalilisan sa akong mga sala nga nahimo. It cannot be described with words. Na naginulsol siya. Dako kay nang grasya. Kay ningon Ginoo nga bisan unsa ka dako kadaghan si mong sala. Kung maghinulsol ka, pero ayaw kalimti ang kahulugan sa akong Panginoon paghinulsol. Matud pa niya. When you say that you are repentant, you stop committing sin. Sa 15 sa 15, Kapitulo 15, versikulo 6 sa Hebreanon, ningon Ginoo, nagdagan ka nga nag-atras, sige kog gukod nimo, sige kag atras, ang kahulugan ini, sige kag hinulsol, sige sa kagbalik pagpakasa. No, that is not repentance. That is sin against the Holy Spirit. You're abusing the Holy Spirit. Why? Because the Holy Spirit gives you the power to clean yourself, the power to overcome Satan. Ya, imong itukmod ng Espiritu Santo tungod sa kahilayan sa kalibutan. Ngayong Ginoo, nagdagan ka, nag-atras, sige sa kugukod nimo. Busa, kung muingon ka nga maghinulsol ka, ayaw kalimot. There is no meaning more than that. Repentance means you stop committing sin. Nya tumanang mga sugo. Og pagbuhat og mayo, pasayloon ta ka, og luason ta ka. Matud pas Ginoo. Asa Biblia, asa ni basa sa Biblia? Ezekiel 18:27. Ezekiel Kapitulo 18, versikulo 27. Pag hinulsol sa imong sala, it means stop committing sin. Obey the commandments. Do good things to your neighbors. And I will forgive your sins. And I will save you. Luason ta ka. Muna isaad sa Ginoo. Muna pag hinulsol nga makalipay sa Ginoo nga maka-ablis sa langit. Okay. Si Brad Ray Albaw, atong Pangulo sa Kingless Servant. Mayong gabi, Brad Sok. Mayong gabi sa tanan natong mga kaigsunan na minaw karon sa DYRF. Akong pangutana, Brad Sok, di adiri sa Juan 14, Brad Sok, versikulo 9, nag-ingon magod ang atong Ginoo diri, Brad Sok, nga ang nakakita sa amahan, nakakita ka nako, nakakita sa amahan niya, ako ug ang amahan usa. Pero diri sa Juan 14:28 nagingon pud siya nga ang amahan mas labaw pa kanako. Unsa man ni pagpatinaw, Brad Sok, kay murag kay baw man ta nga ang Dios Amahan, Dios Anak, Dios Espiritu Santo saraman. Thank you, Brad Sok. Salamat kay Brad Ray sa imong may nga pangutana. Ang pangutana nagsugod nining San Juan 14:9. Nga ningon mas Filipi, Lord, show us the Father.
Ginoo, pakita ka na mong amahan. Ningon si Jesus Filipi, dugay naman ta nagkauban, hangtod karon wa gyud ka kakita sa amahan. Sultihan ta ka, ang nakakita ka nako, nakakita sa amahan. Kaya ako nga akong amahan usara. So, mo nang isulti ni Kristo. Now, would be God visible from may mo ba may tabo na to nga ang Diyos makita na to? Dili man kayang Diyos Espiritu. San Juan 4:24, ang Diyos Espiritu. Ya sa Lucas 24:39, ang Espiritu way bahin nga lawas nun. Di mo makita. So you cannot see God. Why does Christ say, He who sees me sees my Father? Kaya ba man si Jesus nga di makita ka man? Nga nun ingom siya nga, ang nakakita ka nako, nakakita sa man. Ang buti pasabot ni Kristo, His thinking, His speech, His work, that is presentation of God. Kung ang makita nimo ni Kristo, ang naong ni Diyos Amahan, pero dili na mo tidlum nga kahulugan ang imong makapaminaw ka ni Kristo. Unya, may bawta siyang kakugi, kamapubisanon, o kamapadayon nun sa paghinumdum kanato, nga bulahan ang putlig kasing-kasing sila makakita sa Diyos. Bulahan na nagabanteg, nagabag-o kanunay sa kalit nga sikdop sa sanggot sa kamatayon, dili makaunsa niya kay naa ang panalipod sa Ginoo. So, mao na nga nining Panginoon ni Kristo, ako nga akong amahan usara, naghisgot ka na sa the oneness of the essence, the substance, and nature of God. Unsa ang kinaiya sa mahan, unsa ang gahom sa mahan, naa ni Kristo. Muna ang ningon siya, ako nga amahan usara. Niya, nganong ningon mas Kristo nga, ako, muadto ko sa akong amahan. Kay mubalik ako kanto kaniya. Ako muadto ko sa akong amahan. Kay labaw man ang amahan kanako. Now, how could we see the meaning of Christ who says, ako nga akong amahan, usara? Nga, labaw man ang amahan. Iyangkon man niya, ako muadto ko sa akong amahan. Kay nga amahan labaw man kanako. Ang buot pasabot ni Kristo kay, duha may iyang kinaiya. Ang iyang kinaiya sa pagka-Diyos, nga matud pa sa Biblia, Christ 2 Timoteo 2:17. Ang Kristo Espiritu, ang Ginoo Espiritu, ang Diyos Espiritu, ang Diyos dili mamatay. So naay kahimtang ni Kristo nga Spirit, and that is His being God. That is the second person of the Blessed Trinity. The person of the Blessed Trinity is God. The person of the Blessed Trinity, Jesus Christ, is eternal. What is the meaning of eternal? No beginning and no end. Wa siya kamatayon. And the Word of God really dignifies Him. Sa Isaiah 9:6, ang Espiritu Santo mingon, ihatag sa amahan, usa ka bata, wana ninyo. Ang kagahuman igatungtong siya nga baga. O kining maong bata, panganlag kahibulungan, magtatambag, panganlag Diyos. Pero kining ulahi, kuyaw kay ni, kay uban gisupak ni. Mingon ang Diyos, ang akong anak, amahan nga walay katapusan. Nahibaw ba mo say walay katapusan? Way kamatayon. Because He is God. Now, if you would say that God died on the cross, it means the human nature of Christ. Not the God, not the person of Christ who is somewhat cried by the Bible. O Diyos, ikaw naghari sa tanang katuigan. O Diyos, ikaw Espiritu. O Diyos, ikaw dili mamatay. Ono Juan 1:17. Ang Kristo sa iyang pagkasiya, di na mamatay. Nasa Ebanghelyo. Dili na to. Unsa man Ebanghelyo? Pulong sa Diyos na litok ni Espiritu Santo. Basa San Juan 12:34. Ang Kristo atong nahibaluan nga dili mamatay. O see? That is word from the Bible. You cannot change that. You cannot alter that. You cannot trample down that. Ang Kristo nga atong nahibaluan dili mamatay. Unsam nang ipasabot ana?
na sa Salmos 89:36. Ang kaliwat ni David, si Kristo man, ang kaliwat ni David, dunay trunong walay katapusan. Siya ang giingon nga dili mamatay. Kristo, dili mamatay unsa man ang iyang pagka-Dios. Pero duha man ang iyang kinaiya, pagpalansang niya sa krus, ang iyang lawas, iyang ihatag, iyang kalag og lawas iyang gihatag. Ug gisulti ni sa Santo Papa nga di gyud masayo. So pakong di na nato, di na ta Katoliko. 1 Pedro 3:18. Ang unang Santo Papa, si San Pedro mingon, sipong ni San Pedro, ingon niya, si Kristo namatay siyang tawhanon ug lawasnon nga kinaiya. Buhi ang iyang espiritu. Tiyan mo na, giklaro ha, ang namatay ni Kristo ang iyang lawas, iyang kinaiya nga lawasnon, iyang kinaiya nga tawhanon, pero buhi siya. So mo na ka, Diyos og taong matuod ang gilansang sa krus. Pero ang nag-antos sa kasakit ang iyang lawas. Ang iyang lawas ug kalag. Kay dili man mahimong taptan og kasakit ang Dios. Kay ang Dios dili man dili siya mabuntog sa kasakit. Di siya mabuntog sa kamatayon because He is, as St. Paul cries, you are spirit, O God, and you cannot die. So, unsay namatay diha ni Kristo? Ang iyang pagkatao. Dili iyang pagka-Diyos. Muna ni Kristo nga sa labtunon kay pero siya sabton, pati ako. Kasi katuok adlaw kining patay na kong lawas sa ako ni banhawan. Nasa Juan 2:19-20, pati ako. Kay kamatay ni ini katuok adlaw akong banhawan akong lawas. Nakaron, kung namatay ang iyang pagka-Diyos, kinsay mo banhaw siyang lawas? Di tabingon nga mahan kay siya may nangkon, ako'y mo banhaw sa kong lawas. So naay kahimtang ni Kristo wa mamatay, nana sa Catechism of Council of Trent. Catechism of Council of Trent, page 52. Ayaw kalimti nga naa sa kahimtang ni Kristo duha. Naay kahimtang ni Kristo mamatay, ug naay kahimtang ni Kristo nga dili mamatay. Bosa kung maingon kita nga namatay ang Dios, the truth of the matter, it is the suffering and death of Christ which are incidental to His human nature. So, unsay namatay ni Kristo, maingon ta ang Dios namatay, unsay namatay niya tinuray, ang iyang lawas, dili iyang pagka-Dios, kay iyang pagka-Dios dili mamatay. Mo na atoy kapambit tubag niya si Stel? Salamat kayo ni Sinjas pamugod si Bert. Ito, salamat kayo sa naminaw nato. Pero ato magod din sa atong New Creation Servant Community, maugyod ang pulong sa kaluwasan, pulong sa pagbago, pulong sa pagtahod sa atong simbahan. Ang atong simbahan doon ay dogma. What is a dogma? Dogma is an official teaching of the Catholic Church. And these words of dogma cannot be accepted when they are not founded on the Holy Scripture. Ang tanan da ang ipanudlo nga dogma naa sa Biblia. Why dogma nga wala sa Biblia? Busa, unsa may dogma, may tungod ni Kristo. Si Kristo Dios og tawo matuod. Ang iyang pagka-Dios buhi kanunay, dili mamatay. Naa sa Biblia, litra por litra, yes. Naa sa Hebrehanon 7:24. Mingon San Pablo, hibaw-in ninyo, si Kristo pare nga walay katapusan. Busa si Kristo, mo ni iyang pagka-Dios, buhi sa kanunay. Kaya iyang pagkapari sa kanunay walay katapusan. Hebreos 7:24. Unsay pong ang Kristo buhi sa kanunay. Kaya iyang pagkapari kanunay ang iyang presensya sa iyang pagkapari. Musa mo na nga ato ng pamalandungon unya muhinay ta pag-ingon hai may husto nga tuhuan. Ang pulong sa Dios nga bahan, ang pulong ni Kristo mismo o kinibang mga pulong sa kalibutan. Mingon ng balang kasulatan sa Jeremias 44:28, kung naay pulong sa Dios o naay pulong sa tao, ayaw kalimti. Kung naay pulong sa Dios, niya magtupad ang pulong sa tao, ayaw ni kalimti. Pili ang pulong sa Dios, kay dili ni mausab. Ang pulong sa tao, mausabra. Kung naay pahinumdon na to, mga igsuon, nga we should not defy, we should not contradict. Sinisaya pa, dili ta mangahas pagsupak sa pulong sa Dios. Ikaw o Senyor Santo Niño bata,
pagatawgon ka magtatambag Diyos ka o pagatawgon kag amahan nga walay katapusan. Forget not. Ayaw gyud kalimot. The Bible tells us that Jesus as God is the endless Father. Amahan nga dili matapos, amahan nga dili mamatay. Yato ng patyon, who are we? Kuyaw. Na sa Roma 1:23, dunay mga tao nga ang Diyos nga dili mamatay, ilang guyuron sa ubos. Itupong nila sa mananap ug sa tao nga mamatay. Ug kana mga tawhana wala na mutahod sa pulong sa Dios. Dunay mga tao nga ang Dios nga dili mamatay, ilang guyuron sa ubos. Iipon sa mga mananap, iipon sa mga taong mamatay. Bisan kanang ilang giguyod dili na mamatay. Kay Dios na. Mga igsoon, salamat kayo. Habdan mis panahon ato sa dayeng mga palipay sad sa mga talisaynon nga ang Mayor Samsam Gulyas, ang kapika si Ria Congresswoman Gulyas, nagpadayon sa pagtabang sa 22 ka barangay o ang Vice Mayor buutan og ligdong matinabangon sad si Vice Mayor Choy Asnar, nyari councilors Digol Gulyas, Maning Cabriana, Rudy Cabegas, Danny Caballero, si Ilister Daan, Perdi Rabaya, Gil Restauro, Attorney Rocky Bass, si Alicto Bacaltos, o si Fee Ilanan, o si Inday Consial, EBC President. Tigum hugpong nagtinabangay, mao nga mga proyektong ikinahanglan nga mabuts katawan, madali dayon kay nitabang man ang Vice Mayor o ang councilors. Salamat! Tagbo tapuhon ni atong tulumanon. Ayaw kalimot di ay doon yung amigo na ko, Brad. Asa man na mabasa ng libro nga ginganlag Armadura Divina? Nako na sa kuan, Brad. Atubang ni mo si Bukatidal na sa tuo na ay building na diya ang Archdiocesan Book Center na diya ang atong libro Armadura Divina. Unya atong pasalamat ni Sulping Algeri, akong amigo nga matinumbangon kay sa team sa mga pare sa San Fernando. Matinumbangon kay sa Catholic Faith Defender Sulping Algeri o ang iyang kapikas. O si Dong Cesar Linyo, butan kayo, kanunay mo tabang sa atong sa mga pagampo o sa usa ka lady nganlan og si Sister Albano. Salamat og tagbuta po ni atong tulumanon. Ang katinawan sa pagtuong Katoliko dinhi sa DYRF Radyo Puwersa. Pasalamatan ni Father Father Philmar Phil, atong manager, kana siya programa nga nindot kayong paminawan, matulunanon kayo. Dili ka maka biya si paminaw nimo kay dunay pagtulunan nga mutisok sa atong kasing-kasing. Bidliseo sa mayong balita nga musibya niya na mo si Father Philmar Phil. Salamat. Ang Diyos magapanalangin kanato. May gabi kaigsunan, balik ta sa studio ngadto ni Dong Lapi o ni Dong Julius Kapulutan nga naghimo sa atong programa nga madungog live pinagi sa mga gadget karon nga bago. Panalangin sa Diyos. Amen. Balik ta sa studio.